Matag tuig atol sa vesperas sa kapistahan ni Senior Santo Niño, gatusan ka mga sakyanan sa kadagatan nga gidayan-dayanan og mga bulak ug banderitas ang muuban alang sa reenactment sa pag-abot sa balaan nga imahe sa Santo Niño, ang Fiesta Senior Fluvial Procession. Sayo ning kabuntagon sa Sabado, Enero 17, gatusan ka deboto ang nangandam na sa Fluvial Procession. Gawas sa mga misakay sa galyon nga magdala sa imahen ni Santo Niño, duna say mga nag-atang sa pier sa syudad sa Sugbo, samtang ang uban sakay sa ilang mga bangka, yate o mga barko, miuban sa fluvial procession gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa kanila si Zalde Felicilda, Boholano nga 8 nakatuig nagpuyo sa Cebu. Alang kang Zalde, ang Fiesta Senior dili lang tradisyon sa Sugbo, kundili usa ka selebrasyon sa pagkayusa o pagtuo sa tanan. Pit Senior sa tanang mga Subuanon, maayong buntag usab. Ako si Zalde Felicilda, lumad nga Bulanon pero diri na ako sa Cebu for 8 years. First is ang Kristyanismo is gi-introduce sa mga ni-colonize sa Philippines, so dili lang siya entire Cebu ang adunay impact sa atoang Batang Jesus kundi entire Philippines diin nagprotekta sa tibuok Pilipinas, nagablast sa entire nation nato. Usa pa ka deboto silang Mr. ug Mrs. Edwin Mercader, mipadayag nga ang ilang gugma ug pagtuo sa balaan nga bata mao ang ilang kusog ug inspirasyon. Sige, may nagkuyog ani pero karon pa lang minibalik sa pag-retire niya. Sa active pa siya sa serbisyo sa Philippine Coast Guard. Motuog yun maayo kay daghan man siya gihatag namo ang grasya. Basta na ang Ginoo sa pagsasama. Siya gina mong gisaligan. Number one. Samtang sa atong pakiginabi sa bag-ong arsobispo sa Cebu, Abet Uy, iyang gipadayag ang dakong kalipay ug inspirasyon nga iyang gibati tungod sa kadasig sa mga deboto. Ilabi na kini ang iyang unang higayon sa pagsalmot sa kalihukan isip arsobispo. Kumusta atong gibati karon sa atong pagselebrar ni ining fluvial alang sa kapistahan sa Senior Santo Niño? Limpay kayo kay first time nako. Kunya wan kayo kanang very inspiring makita mga tao dahan kayo no. Kunya dahan yun ang uyog. Makita nimo ang pagtuo sa mga Subuanon nga murag gahi pud lupigon ba. So makatandog kayo, I was so inspired no. Nya murag magdungag yung kadasig nato nga mga lagad ba. Duna sab siya gibilin nga mensahe alang ni adtong mga nawad-an na og paglaom. Keep believing. Pabilin ta nga matuohon no. Kunya believe that change will always start here sa atong kasing-kasing. Matag usa gyud kay ang kausaban di mahitabo kung way kausaban sa kaugalingon. So ari gyud magsugod diri. Kung atong dalon ng Ginoo sa kasing-kasing, sigurado nagay kausaban sa ato ang katilingban. Nagsugod ang fluvial procession sa Captain Veloso Port sa Lapu-Lapu City alas 7 sa buntag ug niabot sa Pier 1, diin mainiton kining gisugat sa gatusan ka mga deboto. Dayong abot sa imahen sa dakbayan, gipahigayon dayon ang mahamubo nga solemn procession sa pagbalik na sa imahen sa Basilica Menore del Santo Niño kung asa gipahigayon ang reenactment sa unang bunyag. Kini si RD Morales alang sa Sinulog 2026 sa MyTV Cebu.